Malampusong natapos sa lokal nga pangagamhanan ng tulo ka adlaw nga executive midterm review ug strategic planning nga gipahigayon sa Citadine, Bacolod City. Sa liderato ni City Mayor John T. Raymond Jr., isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa pagpaligon sa maayong pagdumala ug aron mas mapaligon ang klarong direksyon sa dakbayan ug sa iyang liderato alang sa maong termino. Gitambungan kini sa tanang department heads o pipila ka section ug division chiefs aron susihon ang mga nahimo sa nagkadaiyang opisina sa miaging mga tuig ug hisgutan ang mga prioridad, hagit ug mga estratehiya nga ipatuman alang sa umaabot nga mga programa ug proyekto sa dakbayan. Highlight sa maong kalihukan ang technical budget hearing, diin gihatagan og gibugaton ni Mayor Jack nga ang 2027 budget sa LGU Bayawan kinahanglang motubag sa panginahanglan sa mga bayawanon aron masiguro nga ang matag sentimo sa pundo ug buhis magamit sa epesyente ug tinuod nga serbisyo publiko. Matud pa ni Mayor Jack, ang executive midterm review usa ka oportunidad aron mapalambo ang koordinasyon ug kolaborasyon sa mga opisina sa lokal nga pangagamhanan ug mapadayon ang mga programa ug proyekto alang sa mga bayawanon. Ilabi na sa infrastruktura, panglawas, edukasyon, agrikultura, kalikupan, social services ug economic development. Nahimong oportunidad ang tulo ka adlaw nga planning workshop aron mas mapaandam ang LGU Bayawan sa mga hagit sa karon ug sa umalabot. Ilabi na sa ASF, RSSI infestation ug posibleng epekto sa El Nino. Gihisgutan ang mga lakang, estratehiya ug koordinasyon aron mapugngan ang pagkuyanap sa mga sakit ug peste. Ingon man ang posibleng financial assistance alang sa mga apektadong mag-uuma. Gihatagan usab og dakong gibugaton ang igo nga pondo, konkreto nga mga plano ug epesyenteng pagresponde aron mapanalipdan ang panginabuhian, kaluwasan ug kaayuhan sa matag bayawanon. Usa kini kapag pamatuod sa padayon nga paningkamot sa LGU Bayawan sa administrasyon ni Mayor Jack Raymond ug team Kita ang Bayawan sa pagpangandam alang sa umaabot og pagsiguro nga ang mga programa ug proyekto nakasentro sa kaayuhan sa katawhan.